coral mo ako ana. Kani ako out coral diri oh. Lapas-lapasan at gamay og isa ka kuan. Sa kadangaw ning kawatan tani kuan ako igagaw diri. Kawatan ako sa kadangaw ibalhin kun ning muhunan ni. Delikado ni kuan na ni mga sa kuralan ni. Balhin kun ning muhon. Dapat itulong ako sa kuan. Iniagawa mo. Tunong kay sa kuha na. Site na to ba? Ay, okay! Eh! Ako muhon, mabalhin-balhin ka din yung muhunan eh. Balhin ka yung muhunan eh. Ako dito pikas muhon. Balhin ka to kay. May kay pagka-plaster yung muhon. Iniagawa mo. Hindi na dyan sila kamahay sa kukural, ani. Nagbasag-basa na sa gamay. Sarap ka ni kuan kung igagaw o. Nagpakural na. Butangan pag no trespassing, private property. Buot-buot. Ano ka? Agap yun ka ini. Gagawa yun, daw-dawgan yun kayo ka ng mga pobreng kliwat. Uy, daw! Oh! Ari ka dira. Nagpakural naman lagi ka? Wala nga, akong kuralan doy kay sa kinsa ray manulod ani akong area diri ah. Mura ra ba jud ang mga kuan? Ako aning gikuan kay gipa private property na ko ni dire kung pakuralan, pahuman ko ni kuralan to dito. Tuyukan ko ni kural. Kaysa, ragot. Sana may problema na po nimo pod? Tuniagi ba yung tuig ha? Nagpakural ko dito sa kong pikas area. Ang kamo po, nagsige na mo po tanaw sa nagkural sa mua dito. Karon ayo. Kaning muhuna ba? Sama ay tigpataka god. Dire mo na dapit oh. Dire man guna tong planan o kaning kural nako mo ni planan na tong duha. Ya lagi na kong muhon lagi. Tanawa guna o street kay nasa kung isa ka muhon no. Oh, dire ko no gibalhin. Dire ra ni dapit oh, dire ra ni tungod. Pataka makagibalhin nga diha ra ganin ano kay tungod na sa ako ang kural gani no. Tungod na sa akong kural dala oh. Pataka ra magka kanang dire man guna oh. Pataka, ikaw may nagpataka og diskumpiyado ka ng ako ang trabaho, diskumpiyado ka na mong pagpakural diri ah. Pagtawag og geodetic engineer. What? Di ko musugot og kanang walay lisensya ha, kanang nay lisensya nga geodetic engineer mo tawaga. Ikaw pagkuha kay ikaw may kurtahan. Ngayon ko may pakuhaon nimo. Nga kamo may diskumpiyado sa kung di ko musugot kay balhin ninyo ng muhon diha ha. Mag-abot sa tagabugado jud. Kung diskumpiyado mo na akong pagpakural diri ah, pagkuha mo kat kuan. Surveyor. Di ko ka musugot og magpasurbi-surbi ra mo kanang surbi-surbiyor ra, mo surbi-surbi ra kuan. Pagsukod-sukod ra kuan, gusto ko katong license ipakita sa kuha ang kuan. Lisensya niya sa PRC. Oh, sige, tigay ko panahon. Kinahanglan sunod si Mana, ana taganti kag isa ka si Mana. Lumlumi nang muhuna na, lumlumi na diha. Tigin mo, agap. Lumlumi na. Agap gyud ka. 1 minute 37 seconds later. Asag kuminita engineer mo lisensyado ay. Paita gagawa dagar ka kuwatan ko kayo yuta agap kaayo. Nagsalig kay sila yung mga kurtahan. Niluhon rata na yung mga ultimo. Ang nuktok ko ya part. Nalag ko problema lagi part. Problema na mo. Kuan ba? Paita kung ano mo na story ara part. Kung igagaw ba sikbit na kong area. Inya karon pag survey na ko dito sa akong area, pag agto na ko dito. Nangural naman. Inya nilapas ang muhon. Ano man yung problema na ko kailang nga manukurig yuta, barato na pa juga problema pa. Nya Na ako number di part, tawagin ni part. Ito, dra part. Kana part ni nasa ubos part. Kana, mo na ilahang kuan. butan pa juga engineer na part. Mo po na ilang Facebook page. Oh, mo na part. Hello, mayong adlaw. Mo ni si kuan RG Gibinkan Land Surveying Services. Kanang musurvey mo bisan asa nga area sir?
Oo, okay. Naunta ko ipasurvey sir ba kay kuan mo gud sa ko'y gagaw. Kanang digkit ako nga area ba niya. Namurag nakakawat na mugod sila. Ah, sige sir. Anytime maka sir. Pwede ugma. Ah, sige sir. Salamat sir. Puhon kita-kita ta. A few inches later. Kung gini akong problema dre engineer ba kay kani akong igagaw pretig yung agapa. Ang muhuno ko gi balhin-balhin. Ah, gibalin mo. Sige lang, ato manang sakyan karon. Hoy, agap! Nana po ka na kong area, galampas-lampas. Nana kong engineer na rin, Tigin mo agapa ba? Oh, nagdala na juday kag engineer juday unya. Bisig, nagtuo kag. Pobre na lang gid may yanuhon lang gid minimo. Nya kanang imong engineer lisensyado na. Na, ko'y lisensya, ma'am. Agad mo Na, ko'y lisensyado na. kapakita nga lisensya. Tanawa tayo mong lisensyado di ko mo sagot og magsurvey mo nga Kini, unay pag kuan. eskwela engineer, dugay kay kuan eh. Okay, okay. Guys, subihan ninyo na engineer. Normal, sa tanibikay. Parang di ko mag-away na mag-agaw yun. Oh, tuwi ka ba? Jutay. Oh, okay. Oh, baksay ta karon. A few moments later. Oy, ma'am, kining inyong mohon, nakalapas mo yung isa kadangaw. Isa ra day kadangaw day ang kuan ana Kadangaw sir. ra gyud ang pagkuagi mo pagsayt-sayt mo ganiha. Tawa lagi. Kabalo ba ka kani magkural og kuan? Di po naka timing po nang amo ang mga magkuralay gaw. Oy, ikaw po kay rapid po kay kaka istikta po sa imuha pong kuan. Ikaw, ma'am, kakawat ka diri sa kadangaw, na dito pod apoy sa kadangaw. Ya, ang gwapo Diri ay sa ato pa engineer kani diri ako nakakawat ko sa ilahang parte og isa kadangaw. Oh, nakakuha ka Isa sa po sa kadangaw. tumoy, Naapoy sa kadangaw. siya po nakakawat po Oh. sa kadangaw sa kuan. Nakakuha sa kadangaw. Ani mo na engineer magpakural ba? Di man gud na makuan pud sa atong mga tawo kay tawo ra pud baya na sila Okay. nagkural no, di pud baya. Daw na sa perfect, no? pagpangural ninyo, wa magip mo sukod-sukod. Oh, Mo na nga, di wag gi ako ra kalikat. man oh, gikuanan. So, salamat kayo engineer nga. Ikaw ra jud naka kuan ning amo ang problema ni akong gagaw nga diskumpiyado kayo ning ako ang kuan kural-kural. Ah. Kumpiado gyud ko kay Di ano ni, ang mas maayo na to ani ninyo, ay mag-agaw man mo. Magsabot-sabot na mo ani yung kalit. Party mag sa kadangaw dito pud sa nagkawat ang ato ani nga. Magkasinabot mo aron nga dili na mo mag-away ning dili ka ning ngayon ta lang gamay lang kayo sa kadangaw ra. Sige engineer, salamat kayo engineer. Sunod magpa-survey mo engineer. Ikaw gapon na mong kaon engineer. Okay. Ay, umagang Umagang kayo muhang kuan. Oh, sige kay kinahanglan magkasinabot kin mo ha. Salamat kay engineer. Salamat pod.